Daghanang pwede mahimo, ilahanan ka na akong isip inyong gobernador. Ang akong pamandoy nga maihan ako dili lamang sa ka-gobernador nga daghanog naghimong kaayuhan, kundi ang gobernador nga makamao maminaw sa tibok ug panginahanglan sa katawan. Tingog sa mga bulanon, tulumanon nagihanay sa kagamhanang probinsyal nga gipanguluhan ni Gobernador Arthur Yap. Tingog sa mga bulanon, maminaw sa tingog sa mga katawhan, atong hisgutan ang ilang mga lumungo aron matubag ang ilang mga panginahanglan. Tingog sa mga bulanon. For the introduction of guests and participants, allow me to welcome the Executive Secretary, Barangay Affairs, Sir Ignacio June Canino. Good morning, ladies and gentlemen. Today is the 23rd Boss Caravan of Paris Bohol. For the information of everybody, we are very lucky ang taga-Sagbayan. You know why? Kay mao kini ang first Boss Caravan nga ipasulda nga panahon na sa bagong administrasyon malaylay ng bagong probinsya. Ato ang Governor Arthur Siya, mao na nga kita gipakita niya nga kita pinanggal niya ang taga-Sagbayan. Kaya kita giuna niya sa pagbisita aron mag-promote sa Bohos Caravan. O kining gihimo karon mo ni ginaingon sa taga kanato nga kanunay ginagingon nga ang atong paggobyerno dadton haduol sa katawhan. O kini mao kini gihimo sa probinsya hangtod probinsyal nga ilang ipabot gyud ang serbisyo diri sa lungsod sa Sagbayan aron nangining mga panginahanglan direktang matubag. O karon sa dili pa nato ipadayon akong ipabot akong kinakasing-kasing nga sa ngalan sa local government of Sagbayan akong ipabot ang akong pagtimbaya pasalamat sa inyong pagtamo labi na sa ato ang mga opisyales sa barangay nga gipamuluhan sa atong mga pinangga o putang nga barangay captain sa tusugatan sa masig pagpagpag kay bisan sa kapit-ot sa panahon ni Adil Sima. Daghang salamat Sir John Canino at daghang sa pagpapag. Mga kailangan nagpabili ng karto kalisa mo pagmuna usa ang ipagalis na kitabo karong untada aron matagan ang kahupingan ang atong dalamhan na una-una madawat na formal ang atong pagbisita kung atong panagtabok tuguti ang kuyaw pagbalog sa inyong atubangan anak sa Lord's Pilgrim pinalanggang mayaw sa Lungsod sa Sagbayan Honorable Restituto Junjun Kiyaw Suwari Sigar sa tanan participating agencies sa inyong mga staff o usap sa atong mga barangay officials, atong mga barangay captains, sa pinuluhan sa atong ABC Kapit Sinumamoy, sa atong Sangguniang Bayan members, pinuluhan sa atong Vice Mayor Asuncion Ibanez, o kanatong tanan kaniya karon mag-usap may butang as the Principal Mayor of Sagbayan nako pasalamat nga kita ipili sa usa nga gihimo nila kini atong gihimo karon nga Bohol One Stop Shop Caravan. Usa kini ka historic and milestone for all of us considering ganitamo kini bangko palagyo sa akong administrasyon nga bangko pa po nakalingkod. Dako kay ni ikatama sa akong mga katawan sa lungsod labi na sa ease of doing business nga inyo yung ipasayon ug ihatag ang inyong mga serbisyo diri sa lungsod sa Sagbayan. Ako kay pasalamat
pinangga yun sa atong provincial government o pinangga yun sa atong provincial governor at yap. Mawala akong kabong kinasing-kasing nga gi-welcome sa among lungsod o paghinamot ko nga dili mo butagam, dili mo bahay pag-ari sa among lungsod. Daghan kayo salamat o may butang ng ginatong tanan. Ang dakong pangutana na natumaw sa itong una-una. Nganong aniya taman niining napita ni kabuntago. Ladies and gentlemen, I am referring to the rationale why we are having this post-taban in the municipality of Sakayan. For this, I would like to welcome the head of the DIPC in the province of Bohol, the very warming and beautiful head, Ma'am Maria Fe M. Benisi, for her rationale. Akong pagtahon kanatong tanan ug daghan kayong salamat sa atong Mayor Ginger Suarez, Vice Mayor Ibanez, atong mga executive assistants ug department heads na pag-anahin namo active kaayo na nag-meeting no sa atong team aron paghanay ining kabuntagon nga mga kalihukan. Ang atong mga partners sa life agencies, ako mong tuanan ha. Kani mao primero nga out of town nga commitment pledging sa atong mga partner agencies. Atong dasigon sa masipang palakpakan atong pagdulong. Unya usab kini atong boss caravan nga himo diri sa Tagbilaran sa Sabbanan maoy usa kada only boss caravan na atong gihimo pinaagi sa leadership ni Governor Art Yap maoy kinaunahan atong gihimo sa mga kalungsuran. Okay, daghan kay salamat Mayor. So kini atong partnership karon sukad pa ni atong 2009 ug karon adlaw atong himo kini commitment no anong ang commitment man ta tungod kay atong tungod og puyo kalambuan sa probinsya sa Bohol. Okay, unsa paagi sa pangnegosyo no, so kani ang gihimo advocacy kani mag-adto sa mga lain-lain lungsod aron pag-aghat sa mga communities no, mga kabalayan, mga households pagnegosyo aron hopefully malampo ang atong mga pamilya no, kay mulampo ang atong pamilya mulampo ang atong lungsod kung mulampo ang atong lungsod mulampo sa atong probinsya sa Bohol. Second, nakakita kita sa kinadaghanang life agencies mo gini mo'y kinadaghanan yun sukad na team effort sa mga partner agencies sa Bohol Business One Stop Shop. Ato ihatag karon ang mga updates sa mga information kung sa may mga benepisyo nga ato makuha kung mo rehistro kita sa atong negosyo. Kung sa may benepisyo nga ato makuha kung mo rehistro ka mo sa employer sa atong mga social coverage na mga services. No? Kunya, later in the afternoon, naagin tayo actual na registration process. No? Dili na tayo pilang taas, dili na tayo plite, kami yun mismo ang nag-agree. Okay ba na? Kunya, unyang hapon na usap tayo seminar para sa atong mga OFW dependents. No? Kaysa atong giawhan na imbis makuha lang o kanang remittance, no? Kung sa may maayong atong inegosyo ang atong nadawat na remittance, aron mo palambo ang padaghan. Usa ka atong giawhan ang atong mga out-of-school youth, no? Katong mga interesado na mga negosyo, paanhiaon niya after lunch. Kay naatay seminar na atong ihatag sa Department of Trade and Industry. Unya, atong mga barangay kapitan o mga opisyalis unya, nahibawan ninyo kung saan paglikay sa scam. No? Kinintanan, pag-bagbag ninyo sa atong very beautiful SEC Council, Direct from Cebu. Unya, third, gusto na paaghat sa mga lungsod nga atong
President Duterte nga mga negosyante adto kamo sa Bohol. Muna kita naadili karon aron pag-aghat o pag-advocate ang sa bayan mag-andam na sa mga potential ng mga investors na moabot diri sa lungsod. O the other thing is atong ugmanon ang atong mga ginagmay mga negosyo. Kaya kanang mga ginagmay negosyo ayaw ko kabuolan na ayaw ko kauwaw. Nga naman, bilyonaryo ang buhok tungkol sa mga MSMEs, no? Nga naman, tungkol kay last year, 2 billion pesos ang revenue na nakuha is investments gikan sa consolidated nato ng mga investments sa atong MSMEs. Okay, di ba? Maayo kayo ang mga figures, di ba? So, hopefully, sa kini nga tuig o sa umaabot pa nga mga tuig, atong tagaan o pagtagaan ang atong mga gamay negosyante sa mga lungsod, aron dili sa gamay, mahimong small, no? Micro, small, mahimong medium. Kaya, pumunta yung large investor. Okay? So, kadto lang ang ako ipasubot ninyo kung ngano naa kami na entire boss caravan na sa municipality of Sarbayan. Kung daghan kayo salamat sa inyong pagtagan o let's all have a wonderful day ahead of us. Daghang salamat. Di lang kita makuyawan ka kayo. Kaya kaya itong gobernador, nagpangkat na nato. Sudal pa din ang makuyawan na. Pero kini atong gobernador, nagpangkat sa tibuok probinsya Bulanon. Nabina sa mga gwapo o gwapa. Ganong suranon sa lungsod sa Sarbayan. Kita mahato. Time has come that we need to hear the inspirational message of no less than the time-honored man in the province of Bohol, service-oriented, beloved ni Maulanos. I would like to welcome, help me welcome for the inspirational message of the provincial governor of Bohol, Attorney Arthur C. Yap, award of us. Majong bulkan sa tanan. Akong kalipay ko, nakasit naman sa gym ninyo. First time. First time ko na welcome din eh. Sa tanan na akong taas-taas na pagtawad sa atong patanon. Very dynamic. Mayor nato, si Engineer Jun Suarez. Sa masikong pakpaksan. Kay Ma'am Asuncion Ibanez, ang aking Vice Mayor. Good morning, Ma'am. Sa atong mga municipal councilors, Kagawad Camacho, Ma'am. Kagawad Mark Pasardo, Kagawad Ricardo Suarez, si former mayor, Kagawad Rodito Tambakan, sir, Charito Lau, Hans Pumas, morning, Roque Amores, Kagawad Roque, Kagawad Richard, Mayor, SK Irene Paponita, si ABC President Betsy Humamoy, ug ang atong 24 barangay kapitans, mabuhi ang atong mga kapitan, ang atong mga staff, ang atong mga department head, ug sa atong mga 9 agency partners, nato ang director ng DILG, si Director John Mende, sir. Si Provincial Director sa DTI Bohol, si Ma'am Maria Soledad Balistoy. Ma'am, congratulations sa project ninyo. Sa SEC, ang atong council na nagigilan pa sa Subo, Attorney Alma Maria Estrado Dalena. Ma'am. Assistant Revenue District Officer, BAR Tagbilaran, Miss Malu Torres. Ma'am. Hatlo kang tanan, Ma'am BAR. Ako po tayo pa. BAR. Bayad na ng buwis. Miss Nessie Serita. Napa? Ang head ng PhilHealth Tagbilaran, Miss Menalisa
PhilHealth Talibon, Miss Maria Teresa Amelia. Welcome po. Services section po sa SSS Tagbilaran, Engineer Ernesto Ladoni. Table. Good morning, sir. Senior Account Specialist sa Pag-ibig, Mr. Leonardo Cirojales. Head ng Bohol Investment and Promotion Center, Probinsya sa Bohol, ako kauban, katambayayang nato sa buhat, Miss Inday Dominice. Small but temporary. Then, organizers from the PIC Provincial Government. Good morning kanilang tanan. Akong kalipay ko nga makatambong sa inyong kalibukan kamang buntaga. Una sa tanan ako ipaambit kanilang tanan ang maayong balita, ang good news. Kapisita ko sa opisina ng Tourism ni aking semana sa DOT. And imanila na ako, Mr. Governor, it's really a good news about Bohol. Tungkol kay ang Bohol karon, murag nakapot na ninyo ang inyong panglantaw na mahimong tourism center sa Pilipinas. Tungkol kay karon, let's give ourselves a round of applause. Why? Because we are now a stand-alone destination. Sa una, kami na itinahanglan sakay pa ka sa mga visitor sa Cebu, and then i-appeal ka sa destination. Pero karon dili na kinahanglan sa usually mga tao bisita sila sa Bohol, mag 3 days 2 nights sila, wala pa sila panahon, posible mag 1 day sila sa Cebu. Sa Cebu sila mag-shopping, sa Cebu mag-casino, sa Cebu mag-nightlife. Pero other than that, Bohol is a standalone destination right now. So namutala ko nila, why do you think that Bohol is a standalone destination? Naman nila na ako, Bohol is a standalone destination because Bohol can give a lot of attractions to the visitor in a very small space. Naghanap atong maihatag sa atong mga bisita sa gamay na area. Nowhere sa Pilipinas na makita nimo na kumpleto rekado sa pwedeng ihatag, pakita sa mga visitors nato. Nanatay mga maanindot na mga kadagatan, mamaanyag na mga beaches, natay mga suba, ang natural environment nato, ang mga bungtod nato, natay mga watershed areas, natay Philippine Tar Shield, labi sa tanan, ang atong Chocolate Hills. Nowhere can you find Chocolate Hills in the entire Philippines except in Bohol. More than that, you also have national historical churches. Nowhere can you find in any place sa Pilipinas na in a small area nakakay 60 National Historical Commission churches. Nowhere in the Philippines can you find that area. Labi sa tanan ng Manila, kumpara daw sa other places, sa Kabisayaan, lahi daw ang patasan ang manirisig sa mga Bulanon. Kinabuutanan ng nila na. That's what they said. Thank you very much. Thank you very much. Mawala ko ko nila, what do we do to continue? How do we continue to support this? Ino nila na ako, please Mr. Governor, protect the environment. Kinaiyahan, kinahanglan, tagahan ko. Grabe, taas na pagtagan o atensyon. Ino nila na ako, tanawa ang pagsaka ng turismo sa Bohol. Wala pa ang international airport. 2010, 11, 12, 13, 14, 15, sige ang saka ng mga bisita natin. So it's not the airport na nila ako. It is the people. It is the beautiful sights. So ino nila ako, Mr. Governor, take care of your environment. Number 1. Number 2, give attention to water. Give attention to sewerage, septage. Because ino nila,
1.5 million tourists na ka. Panglao, Dawis, are you ready? Tagbilaran, are you ready to accept more tourists and visitors? So this is what I'm giving attention to right now. Akong gustong pahibaw ninyong tanan. Isip ko sa Gobernador, for the area of Panglao, Dawis, Tagbilaran, we are concentrating on water and sewerage sewage. We are not really concentrating na tugangan pa ang mga bisita dito. Because ang kadaghanan natin mga bisita, concentrated na sa anong area. Sa Dawis o sa Panglao, 1.5 million tourists. Most of them are already in that area. Magutana ka na po, where do we need to build more? Tugangan nato ang atong tourism arrivals. Para na po, there is a northern Bohol. And that is why I am fighting very hard na ang Getafe Port mahimong deep water ro-ro port. Tungod kay ang northern Bohol, kinahanglan, di na kinahanglan na magpaabot pa sa mga bisita na mubigan sa Panglao, sa South. We have to look north na naman. Ang Cebu, grabe ang ekonomiya ng Cebu. Ang turista sa Cebu, 15 million. 15 million ang bisita sa Cebu kada tuig. Ang international airport ng Cebu sa Mactan, 250 flights a day. Mao nga, magpaabot pa ba ka sa international airport nato or sa Port of Tagbilaran, nakay Tubigon, nakay Getafe. Mao nga ang prioridad nato. Kung gusto natin makauhang ng mas daghang mga bisita, kinahanglan ipadako pa ang Tubigon Port. And akong ipaambit kanina pa ron, pasalamat ko sa PPA, nakay additional 400 million for the Tubigon Port. And we have to open up Getafe Port because Getafe is only 27 kilometers to Cebu. So we have to open up Getafe Port to bring in more visitors from Cebu. The PPA is giving 100 million to Getafe. Okay, but ang akong offer sa PPA, willing ko, andam ko, mag-invest pa. Mamuhuna ng provincial government kung kinahanglan doble ko. May problema mo doble ko sa 100 na investment. Kailangan natin ng 200 million ang Getafe para mahimo na itong deep water port. Deep pretty myself, mababaw na kinahanglan deep water ang ro-ro port. Para bisan pa na 5, 6 takong mga ro-ro boats makalanding, makadiskarga ng mga pasahero dito. And when that happens in the next 2 years, ang hagit, ang challenge is, what's the game plan for Sagbayan? That's the question. What is the game plan for Sagbayan? You, all of you kapitans, you have to prepare. Andam. Why? Because Sagbayan is very unique. I am studying why out of the top 20 poorest municipalities sa Tibok Bohol, ano magwanapin ang Sagbayan? No, I don't know why. I've been studying. Number 1 poorest, Carlos P. Garcia. And then, yeah, it is the poorest. That's why my battle plan, economic plan for Bohol, is not only to open up Getafe, but to open up Carlos P. Garcia to Leyte. And right now, the PPA's plan is to develop Tapal Wharf. They're giving Tapal Wharf 200 million. And they are developing Maasin in southern Leyte. But I told Mayor Eping Estabilio, if we do not develop Aguiling Port and Pokpok Wharf, mabilin ang Carlos P. Garcia. Tungod kay ang traffic, muligan sa southern Leyte, straight to Ubay. Masama ito ko sa Carlos P. Garcia. And right now, the poorest municipality is Carlos P. Garcia. Mga, if you want to save northern Bohol, you use Getafe and Tubigon to bring in the traffic. You bring in the traffic. And then here, to the east, you open Aguiling and Pokpok Port. Pokpok and Aguiling Port connected to Tapal Wharf. And kung
natural resources, pwedeng tugas, pwedeng pitogo dugangan sa mga umabot na panahon. At ang kinaimportante sa tanan para sa pagpadayon sa pagkusog, sa pagtako ng atong tourism economy, kinahanglan ang connectivity ng atong mga puerto. Connectivity is the most important factor sa turismo. Kung ang atong ekonomiya sa Bumol, wala naman tayo mga planta din. Ang ekonomiya natin turismo. But I'm studying, why is it Carlos P. Garcia, poor, top 15. Bienvenido, top 15. In fact, Bienvenido, Getafe, Buena Vista, top 5 tourists. Top 5. Then, I studied Danao, top 15. San Miguel, top 15. Dagohoy, top 15. Clarin, no. Tubigon, no. Inabanga, yes. Top 15. Sabayan, not in the top 15. Why? Now, my question is, Mayor, do you have a lot of OFW traffic? Daghan ba mga nanimpan? Daghan ang nanimpan? That's a possibility. That's why you are not as poor is because nakuha inyong community na nanimpan, nasa gawas, nagtrabaho, magpadala ng kwarta, magamit para sa ekonomiya ninyo. Number 2, I know that one other possibility is you have a strong developed tourism attractions here. Di ba? You have a lot of tourism attractions here. And that is what I want to happen here. Yesterday, I was in the TIESA. I was in the TIESA yesterday. I was talking to the head of the TIESA, si Cholo Paragas. Ingon na ako ni Cholo Paragas sa TIESA. People think that the Chocolate Hills is only in Carmel. But the Chocolate Hills can also be seen from Batuan kung sa Sagbayan, di ba? Now, I told Cholo Paragas, all traffic coming from the countryside tour, ang regular traffic nato is Panglao, Dawis, Tagbilaran, then you go to Albor, Baclayon, up to Lobok, di ba? Lobok. Then you go up to Bilar, Batuan, Carmen, Chocolate Hills. That's the regular countryside tour. That is not the only tour to visit the Chocolate Hills. Yun ako ni Cholo Paragas. Yun ni Cholo, where else do you have the Chocolate Hill? Boss, the Chocolate Hills can be seen from Batuan, and more importantly, can be seen and viewed from Sagbayan. He said, really? Yes, sir. And that's why that is where you should go. In the coming next 2 years, as they open up the ports for more traffic and for more visitors, what should you be doing? What should you be thinking as Sagbayan? You are not in the top 20 poorest. Mga, this is the perfect opportunity and time for you to expand your economy and to prepare for the coming tourists. My proposal to TIESA, ito na ako ni Cholo Paragas. Boss, counterpart ko nito. If you have 25 million to give, I will counterpart 25 million from the province. We will set aside 50 million to build a viewing deck here in Sagbayan to appreciate the Chocolate. That's why I'm happy Inday Dominisa is here, because you have to please tell Peter Letutan. You have to put that in our budget. Ingonit, Cholo Paragas, no problem. Because now we just approved. TIESA just approved 40 million for the Carmen Chocolate Hills. I told him, boss, you have to declare that. Traffic na, bumper to bumper na. Kinahanglan, coming from the north, there is another place to see the Chocolate Hills.
and that is Sagbayan. Now, that is going to be my investment in you. Because Sagbayan, makabira ka mo sa Danao. Asa pa ka mo makabira. Sa aking study, you will pull the economy of Danao. Ang agritourism ng Danao, ang agritourism sa Danao can help increase Sagbayan tourists. And ang Danao po, daghan ang mga rides, attractions dito, swimming dito, adventure activities. That's why I predict in the next 10 years, the most exciting next circuit, ang circuit attraction. Ang karong circuit attraction is from Tagbilaran to Carmen. Ang next most exciting, kung maabre na ang Getafe, that will be the next exciting run. From Getafe down to Sagbayan, that will be the next site we will develop. We have to develop that because the poor of Bohol is in that area. Nga naman kanunan, ang akong schedule, muadto ko sa mga isla, mubisita ko sa Buena Vista, mubisita ko sa Getafe, mubisita ko sa Tanibon, sa Bienvenido, inabagawa pa. But kining fall, tungod kay ang kining upat ka-ekonomiya sa Northern Bohol, ang makapira sa kadaghanang mga lungsod, nakabos hangtod karon, nagpabilin sa kalistanan hangtod karon. The four will pull. Talibon will pull. Bienvenido can pull. Ubay can pull. Ubay can definitely pull. Tungod kay grabe, dako ang Ubay. This is the way to solve the poverty in Northern Bohol, is to concentrate on those economies. When those economies will open, muabre, apektado na dili sa Central Bohol. And that's what we want. Tungod kay kadaghanan sa atong 400,000 ng mga kaigsuunan na hangtod karon, naglisod pa sila. They are in Central Bohol. So that is how important we are. And that is why this caravan is very important. Why? We have to prepare all our micro, small, and medium entrepreneurs. We have to prepare. We have to ready. In the Philippines today, more than 90% of all our businesses are micro and small. MSME ang tanan, more than 90% sa atong mga negosyo sa Pilipinas, MSME. MSME contribute more than 70% to job creation in the entire Republic of the Philippines, more than 70%. That's why in Bohol, we have to prepare the MSMEs here. Because we cannot depend on the traditional countryside tour ng Bohol. Kinahanglan dugangan na ang mga tour nato, ang tour circuit. I-develop kining Getafe to Bigon entry into Central Bohol. Dugangan ang countryside tour, pinaagi sa Antiquera o Balilihan. Tungod kay ang Balilihan o ang Antiquera, makabira sa ekonomiya na katigbian sa San Isidro. Importante na, tungod kay ang San Isidro o ang katigbian nasa top 20 na pinaka-poorest po. And then sa akong area, sa akong 3rd district, gikan na ko sa 3rd district, i-develop na ko ang Luway hangtod Anda, 120 kilometers kinamindutan na highway. Murag na sa Amerika ka sa San Francisco ba? Ang Luway hangtod Anda, 120 kilometers pwedeng himong cycling, marathon, triathlon, pwedeng i-develop dito. So this, I share with you, akong ipaambit kanino, ang akong panglantaw sa atong ekonomiya, turismo na ta, na-focus na ta sa turismo. Tanan konektado sa turismo. When you invite tourists, they have to eat. Dili ba kinahanglan taon, mawag mabirako ang atong agrikultura. Atong edukasyon, we have to make our textbook stronger. Mawag sa Sabado, I will be attending technical vocational program sa Kapitolyo. Ipakusog ang atong textbook. Asa? Concentrate na ta. Services sa turismo. Daghan ang nakita
qualified mechanics, mga waiters, mga cook, mga bakery, service industry kinahanglan. And then, mga pipila, gusto pa malipat ni hapon, construction services. Ato po i-training ang construction services. Tungkol kay grabe ang construction karon. Grabe ang construction karon. Kung ako lang ipahibaw kanino ang potential ng Bohol, ang size ng Bohol, isip ko sa kalalawigan, ang size nato, 15% na mas gamay sa Bali, Indonesia. Pero dito sa Bohol, ang kwarto nato sa mga hotel, di na malapas ng 10,000 rooms. By next year, malapas na ka, uabutan ng 12,000 rooms. Pero ako ipahibaw kanino. Mga kapitan, sa Bali, 15% bigger lang. 15% lang. Kita, 12,000 rooms na next year. Bali, karon 50,000 rooms. Nga naman sila kaya kita din. Mga, this is where we have to go. Our entire economy is tourism. Mga ang tanang atong mga buhaton din tourism. Pero dili naman ang tanang makasabot sa mga issue na ekonomiya, income inequality. Ang importante sa atong mga kaigsuuna sa mga kabaranggayan, dili ba presyo sa pamilya sa pagkaon. Mao nga, agriculture is food and agriculture is water. Dili ba? Water. Mao nga, kung kamong mga kapitan, ikaw naman ako, panahon na ng trabaho karon sa governance, tutugol ka mo sa mayor ninyo, tutugol ka mo sa governor para sa tabang sa inyong mga barangay. Please, prioritize water. Ang programa nato sa provincial government karon for the local, for the barangays is to prioritize water. Ikaw nato na sa Bohol, more than 40% sa atong mga kabarangay diri waterless barangays daghan pa. I don't expect that at the end of my first 3 years, every house in your barangay will have a faucet. That is not the objective. Ang objective nato na ang kada barangay na ay access to safe drinking water. This is the objective. Kung kami mga ipangayong mga projects, mga proyekto para sa inyong mga kabarangayan, please prioritize water. And right now, I would like to tell Mayor Suarez, we are going towards the dry spell. I have a bad report that out of the 20,000 hectares of irrigated land nato diri sa Bohol, only 60% of irrigated land is planted with rice. So only 12,000 hectares. So kung 12,000 hectares ang katanungan for irrigated land, paano yung 8,000? Sigurado wala na. And na 20,000 na rainfall, sigurado wala na. That's why, Mayor, I'd like to tell you, we are doing an emergency program right now to build drip irrigation model farms. So, Mayor, if you have farmers right now, mga co-ops, farmer co-ops, if you can give me from 2,000 to 5,000 square meters, hindi naman ako, 2 to 5,000, the provincial government will put a drip irrigation system to show us a model. We have to shift our farmers from rice to high-value vegetables and to high-value fruits. And then kung manginahanglan po lang ng tabang sa pagbaligya sa ato mga abot, mutabang po ang provincial government. Because if I cannot help you sell, no use ang tabang. Useless ang tabang ninyo. Kinahanglan makatabang ka hangtod sa paglutos, sa pag-process, o sa pagbaligya sa abot. That is the way to help. This afternoon, tomorrow, 5:30, I go back to Tagbilaran to meet fish traders because I have to assist them sa pag-source, sa supply, sa isda. That is the only way makatabang pa nila. We are helping them source fish, more fish. And then, mutabang po ta sa atong mga fish traders na ibaligya sa merkado. Anak po daw ako, isugyot ninyong tanan, ang akong proposal ninyong tanan. Mutabang ta, not only in the irrigation farm, also in the packaging, also in the selling, ang pagbaligya sa atong mga abot. So, Mayor,
sa inyong suggestion. Where do you want your drip irrigation farm? We will give support. Sugod namin, nagkantas na namin, pupalit na ang provincial government for the drip irrigation system. So please, kung kami mga hangyo, concentrate on water. Number 2, I will submit this October in the provincial budget. We will mag-reflect ka sa equipment. Mag-stasyon ko ng mga 2 fleets of road equipment in each district sa Bohol. Duha sa first, duha sa second, duha sa third district. Mag-reflect ka. Natay iandam na itong atong mga grader, ang atong mga backhoe, ang atong mga dump trucks para makatabang na sa mga barangay sa repair ng farm-to-market roads ninyo. Tungkol kayo sa gasolina, budget, di ba? Nakang budget ang mga barangay sa gasolina. Ba? Mag-appropriate mo. Ha? Grabe, ang tanan naman, magbuhat pa sa governor. Kulang na lang, isubo sa'yo eh. Hindi naman pwede, kailangan ka mapagmaling ka mo. Hindi pwede tanan ng governor o ang mayor. Basta kung sa equipment, anak akong tagaan ng atensyon. Kung barangay ang tubig, equipment para sa farm-to-market road. Number 3, kinaimportante yan sa tanan. Medical assistance. Diyos ko, ipa-repair lang ang tarang hospital nato. Napo, ang atong provincial hospital. Pero kano na imusod ka sa atong hospital, ha? Ang imo madungog sa mga doktor o mga nurse, i-refer. Ha? Nga naman, kulang ang equipment. Walang equipment. Guba ang tanang equipment sa atong napong provincial hospitals. So, anong atong tagaan ng atensyon? Ha? Hospitalization. Kung makatabang ko sa rural health program ninyo po, magpaabot ko sa inyong mga suggestion. Because rural healthcare is 2 phases. Na kay rural, preventive, na kay curative, yung mga operasyon na sa mga takong hospital. So, kinahanglan ang duha, tagaan natong atensyon. Tagaan natong atensyon ang rural healthcare, ang preventive, lifestyle, agriculture, pagkaon. And tagaan ko ang atensyon, ang curative side, ang mga hospital natin. So these are the major programs I will concentrate for barangay. Water, drip irrigation system, helping your farmers. Magpaabang po din ng mga equipment para sa mga farmers. Motorized tractors. We have to build more mechanized facilities ng probinsya sa agricultural areas, maapil na sa Marian. Hospital, kailangan tabangan natin. Equipment for farm-to-market roads. Kini ang akong mga programa para ninyo sa mga barangay. Sa mga hamtong, ha? Para sa hamtong na ekonomiya natin, na mature economy sa turismo, mutabang na natin sa mga hotels, operators, sa ilang mga panginahanglan sa services, sa plano sa pag-market nila, sa tapong mga project sa sewage, municipal water, anak-anak ng matapang. O mayor, kung nakaka municipal water works, matapang ko. Municipal water works. Ang borrowing capacity ng probinsya sa Bohol is 5 billion pesos. 5 billion every year, we can borrow money in addition to our 2 billion of IRA every year. Mga akong gamito ng tanan. May problema. Even if mabulot ang budget natin, pero kung makita na nakapaghatag ka o tubig sa tao, hospital, maayaw ang healthcare dito, school building, makatapang kamay. Tungkol kay problema naman sa DepEd. Ang DepEd ang pinatakaang department sa national government natin. Responsibilidad man nila, kita tabang natin. Pero ang issue sa tubig, ang issue sa mga farm-to-market roads, makatabang ka, panambal. Kini mga responsibilidad natin. Huwag mga pamaagi na mapabati natin sa mga tao na importante silang tanan na ay gobyerno na gugma nila. Na ay gobyerno na hatag nila upagtanan. This is the only way na mabati sa mga tao. So, di na naman igamit na naman ang oportunidad karon na at least paambit ka ninyong tanan ang mga plano o programa na provincial government to
Tungkol kay kini naman ang kinaunhang kahigayunan na natagaan ko na makasud sa inyong gym, magpaila-ila ninyo, magpaabot sa inyong suporta. Kung pwede ra. Kung pwede ra. Pwede ra. Manang eleksyon. Manang eleksyon. Nanglang kitang tanan. Usara ang atong lalawigan. Usara ang atong lalawigan. Kinahanglan ang akong hangin ng tanan, magtinabangay ka, mag-iusap ka. Politika, usang adlaw na, masaktan na natin. Magpaabot ko sa inyong tabang, sa inyong suporta, sa inyong mga plano. Ako ang akong paglaong para sa sambayan. Nga naman ang sambayan para sa akong tanaw ko lagi sa kamo ang makapila sa ekonomiya sa sentral. Kamo ang makapila sa sentral. Kamo ang Carmen. Carmen and Sambayan has to cooperate and work together to pull the central economy of Central Luzon. That is your responsibility. Ako ang inyong obligasyon. Dili lang para sa Sambayan. Ang obligasyon ninyo para sa atong mga anak, atong mga apo sa Luzon. Anak ang inyong obligasyon. Ayaw kalimutin. This is your obligation to do. So, di na natin kasi napunggar mo na natin na please, kabisita mo ninyo, katamang sa atong kalibukan. Congratulations sa DTI, sa kay Ma'am Inday Dominice, sa tanang mga ahensya na kauban nato, sa SEC, sa BIR, sa PhilHealth, sa tanan-tanan, kanilang tanan. We have to prepare for the coming years. Atong iandang, ipakusok, ipalikod atong mga MSMEs. Daghang salamat kanina. Sagbayan Gymnasium. Nagpahigayon ta sa Bus Caravan or kaning atong gitawag og Business One-Stop Shop. Dinhi sa atong event karon, naa ang nagkalain-laing ahensya na maoy mo atiman o mupahigayon sa pagpadali sa atong mga negosyo. Like, ang role sa among opisina, ang Department of Trade and Industry, gidaan ako diri karon ang akong mga kauban na muhimo og business name registration. So, ang atong mga lumulupyo sa Sagbayan, pwedeng mo diri karon sa gym aron mo rehistro sa ilang mga business name. Kanang atong gingon og business name, pangalan nga imong gamiton sa imong negosyo aside from your true name. So, gawa sa business name nga atong ipahigayon karon, niya ang among food tech ug ang among product designer. So, naatay mga negosyo o mga micro-entrepreneur siguro din karon sa municipality of Sagbayan na pwedeng pa-improve o pwedeng magpatabang sa ilang mga negosyo ang processed food, ni ay atong food tech na pwedeng mo tanaw, pwedeng mo assess o mo evaluate sa
sa ilang produkto in terms of product development. Aron makasaka sila, no, mo level up ang atong mga micro-entrepreneurs. Dili lang sila mutinda dinhi sa lokal na lugar, dinhi sa ilang sagbayan, kundi pwede ni silang mugawas sa uban pang mga lungsod or even beyond the province. Ang atong niasad na gida karon nga kuan mo, designer, no, product designer. Kay posible nga naapod mga micro-entrepreneurs diri nga nanggama og mga bags out of coco shells kay naa man na diri sa sagbayan, mga souvenir items nga pwede pud nato nga i-develop, i-enhance aron makagawas sa lokal nga merkado. So, mao na ni ami karon tibok adlaw, no? So magsugod siguro ta karon pagkaon and mo siguro even after 5 kung naapay mga kliyente. Ako nalipay kay ko nga naani karon diri tungod kay ang Securities and Exchange Commission na memorandum of agreement with the provincial government of Bohol sa time pa na ni Governor Chato. Unang nas nalipay ko karon tungod kay gipadayon sa atong bag-o nga gobernador ang mao nga programa nga ang SEC mas maduol sa mga katawan sa Bohol pinaagi sa SEC Help Desk sa Bohol Investment Promotion Center. Dili na sila kinahanglan moadto sa Cebu kay dito man naka-base ang atong opisina para na mga initial nga questions pwede ma-adto lang sa Bohol Investment Promotion Center nga nasa Tagbilaran City. I think this is the first boss caravan that we held with the provincial government for this term, no? And I think it's a very successful activity considering the participation of the agencies and also of the constituents of the municipality of Sagbayan. Well, the Department of Interior Local Government, the mandate of DILG is always to capacitate local government units, no, to deliver basic services, one of which is the promotion of business, the ease of doing business in the particular locality. So we are here to educate local officials, also the barangay officials, in their roles and participation in promoting the ease of doing business in a certain locality. Maayo kayong gibuhat ni Governor karon nga connect siya sa mga tao, ilabi na diri sa mga tao sa Sagbayan na ang iyang mga programa o mga gustong i-implementar sa probinsya sa Bohol, iyang sugdan diri sa Sagbayan kay mao ni ang unang boss caravan under sa iyang administration. Okay, very well. So, what's your role in these activities specifically? Okay. Gikan ko sa ahensya sa SSS, so ang among role dire is baton pa sa giingon ni katong host ganina murag mag-ilog ang kangit-ngit o kahayag kuno karong panahon na. So ang main purpose ni GOV is protection so sa mga tao. So mao sa ang gibuhat sa SSS, so social protection among gibuhat. So naami diri karon para suportahan ang mga plano o kuan ni GOV para maprotektahan ang mga tao sa ilang mga kalisod, like uban pa mga umabot nga contingencies. Nalipay kami sa PhilHealth nga naay ingon ani nga aktibidades tungod kay ang PhilHealth, ang amuang vision is bawat Pilipino miyembro, bawat miyembro protektado, kalusugan ng lahat sigurado. So unsa may pasabot aning tulo. So bawat Pilipino miyembro dapat ang tanang Pilipino sa Pilipinas nakaparehistro sa PhilHealth. So bawat Pilipino miyembro. So bawat Pilipino protektado, meaning dili lang siya miyembro, dapat covered siya. Unsa may pasabot sa covered ug sa miyembro. Ang miyembro kay nakaparehistro ra ka. Ang covered kay naa kay equivalent nga gibayaran para sa imong insurance sa PhilHealth para maka-avail ka sa benepisyo. So kalusugan ng lahat sigurado pasabot, available and accessible ang tanang facilities, may it be government facility or private facility para sa ato ang mga miyembro. So nganong nakaingon ko nga nalipay mi kay isa ni ka aktibidades nga maka-reach out mi sa mga katawhan para mapaabot namo sa ilaha unsa ang among ang vision. Karon may ika-23rd nga Bohol Business One Stop Shop Caravan.
And then, for the 23rd time around, kuyog mi sa Provincial Government of Bohol sa mga 23 na kalungsod nga ito ang gibisita. So, tuod mi siya sa suporta nato sa programa sa DILG, ang pag-implement sa ilahang Business Permits and Licensing Standard. So, wherein mutabang ta sa mga LGUs. So, sa pagkakaroon, ang LGU sa bayan may ato ang gitulungan sa serbisyo kuyog ang Boss Caravan Team. So, ang Pag-ibig Fund nahimong kabahin sa Boss Caravan Team, wherein ang Pag-ibig Fund nag-assist sa ato ang mga MSMEs o sa ato ang mga magpapatigayon sa probinsya sa Bohol, labi na gyud sa mga karon ang lungsod sa Sagbayan, nga ato silang awhagon nga to go mainstream, nga kung may mainstream dapat rehistrado sila sa DTI kung sole proprietor, SEC kung partnership or corporation, nasunod na sila sa loop na kibali sa Business Permit and Licensing Standard nga after SEC, LGU, BIR, dayon sa tulo ka Social Protection Agency, namely SSS, PhilHealth, appeal na ang Pag-ibig Fund. So mana nga nahimong dasig kami sa suporta sa gihimong programa sa Provincial Government of Bohol o hinaot unta nga maabot ni siya nga serbisyo sa uban pang mga kalungsuran. Ang activity karon one-stop shop, fruitful kay siya kay na kanibita ang tanan mga nga agencies na ipon sa saka activities sa saka venue, which is accessible na dayon siya sa mga participants. They don't have to go to the offices of different agencies para maparegister sa ilang businesses. Dire, ang ilang tanan ng mga queries na tubag, ang ilang mga clarifications na tubag siya. So, ang uban na register right away. Then, ang uban, when they go to the offices, pwede na ang mga documents because those clarifications were already answered sa mga questions na nakaganihan. Basta ang kinatutukan sa bayaran, mapasalamaton yun kay kami may kinaunahan nga gibisita sa inyong Boss Caravan nga wagid may magtuo nga kami may nauna. So mo nang amog yung dawat sa among kasing-kasing ang inyong pag-ari mo na among invite yun ang atong mga barangay captains ug tanang stakeholders nga maka-avail gyud kay dako lagi nigtabang labi na ang atong lungsod usa ni sa mga gilibutan diri sa among sa 2nd district sa mga lungsod sa Inabanga, Carmen, Danao ug Katigbian. So daghan ang negosyo diri, so makatabang sila sa ilang mga putana labi na sa atong mga business partners nga diri sa atong lungsod sa Sagbayan.